Gipaimbestigahan sa Mandawi City ang giingong pagtambak sa mga basura ug salin sa baha sa bakanting lote sa Barangay Kanduman. Giingong gikan pa kuno ang uban niini sa lungsod sa Konsolasyon. Ani ang report ni Nico Sereno. Dinhi sa usa ka privately owned lot sa sudlunong bahin sa Barangay Kanduman, gingong gitambak kuno ang ubay-ubay nga mga basura. Nakadawat og report niini ang Mandawi City Hall nga gipasusi ni Mayor Jongki Uwano o gipa-inspeksyon ni atong miaging adlaw. Gingong gikan pa kini sa dakong tindahan sa silingang LGU ang gitambak nga basura. Ipahibaw ko na 2 days ago man siguro. Nga po gipa-check sa atong M-Sendro if kanang validated ba ni no, na tinuod ba gyud nga gikan sa Konsolasyon. Sa pagpakisayod sa GMA Regional TV sa maong lugar kaganiha, naabtan namo ang staff sa Senro nga nag-document usab. Giasoy sa pipila ka mga residente na obserbahan nila ang pagtambak pipila ka adlaw human miigo ang bagyo. Reklamo sa uban, mualis ngaw gyud ang baho. Nang manimaw siya basta gabi na. Oo. Kanya nasi naman reklamo ang gabi kanang gabing dako gay kanang kuan ba mo kuan sa hangin. Oo. Ito baho. Kuan basura kan sagbot sagol. Pero mga item man mga tarong pa man nga lapok lang. Mga tarong pa mga item mo niya kanang kanya. Betul, gipamalit ra man sad. Wa man nireklamo siguro mga hindi mo kita ka-place sa tanang tao na agad siguro di ka yun ba. Matod hinuon sa city administrator, gitawag na ang atensyon sa nagpatambak sa maong lugar, labi na sa tag-iya. Usa ka technical conference ang gikatakda usab tali sa syudad ug sa Macsenro para mahisgutan ang issue. Gisuwayan unta namo pagkuha sa habig sa tag-iya apan wa kini sa pag-adto namo. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.